Good morning guys, nang hubag pang mata guys. Mapay pag mata na ako guys. Ang atong oras, alas 5 na gyud sa kabuntagon. Alas 5 sayo sa kabuntagon. Ano na ihi. Maglungag na pud ta guys kay mag-work man kita nana guys. Lungag ta. Na po may agas guys. Suyod na kaayo. Guys. Maglungag na ta guys. Ay, ito nanuktok ka si Inday si George. Nanuktok si George. Kaya mo kita si Inday daron. Ado, nabasa ko. Si Inday karon og pills dayon. Ano mo, bakit na magurot ng umuan na. Uy, saba. Magkilis na ta, guys. Ganun ni ang ato ang ikubag. Naman. So, bakit Mickey? Ano piyas hindi ka? Nadira o ka ng bagong abori. Hindi ko ni. Tura o, sa baso ka ng ikuti. Sumasya, uy, dito. Kita. Tura, baka ubos ka tuog. Hoy! Good! Adjust! Ay, saan eh? Saba kayo si Boots guys. Buntag pa kayo. Makadisturbo sila nga. Dinawa kayo sa welo. Iluwa na niya. Kani si Mickey ko pagkanaaw. Kaya huwag na buron po ni. May pagtagaan na si Mickey ko sa mayon sa baka naala ipadayon sa. Si Wakwak ahaman. Hindi ko nakakuha. Dapat hindi ko kuha. Hindi ko mo. Pwede naman na. Good! Buntag ka sa'yo, bana na kayo makadisturbo si Lina. Ah, nanapog ka diha! Makadisturbo si Lingan, guys. Buntag pa sa'yo, bana na kaayo. Tugasan na ito ni mo kuan ga puti nga bawon. Ah, man to. Ah.
guys, mga tagkilis guys. Na di nahilom si Bots, kasukaan. Ito kasukaan dito mahilom guys niya. Sayo pag sa buntag ni. Sugod na po siya oh. Bots! Sugod na po siya. Sugod na po siya sapa. Kani po si Dagol, otro pod. Oh. Ano ganing gamit ng tubig dari ako sayo? Ha? Tubig dia ba? Gamay. Uy! Ay! Bots! Ikaw! Agoy! Ni Moron Bots. Nawa karon ako Bots. Ay, Dudong Gamay! Na, si Dudong Gamay po niya. Ako uwag no. Ako mga dogi guys, nanguwag. Tanan na sila. Murag si George rewa nanguwag ani. Kaya di man siya kaduol ni Inday. Inday, no away ha? Ano man na? Ato ang sabnan, ang ato ang bangbir. Tuloy ko itong rice cooker, maybe malimita na po na may. Asa? Ito yung ano ba? Kanina, ay body. Tuso, ay tuslok. Ay, wala pa man din na napahiran. O, pahiri ah. Ano. Uy. Dudong gamay. Dots! Dara ron ha. Manatag ilis guys sa atong lungag. Dagan ra pati tayo dito ano ano tayo. Hoy bot! Nakita Inday. Ito otro ko karon ma. Ang tae dito may. Nawaan sa tagpupo guys. Adan tagpupo guys. Butch! Ikaw ba? Ito sa'yo, makadisturbo na kay ginagasyaok. Oh. Bisa puntag pa sa'yo. Banaran.
Pis. Ano si Dagon? Oh. Si Dadang. Wala na si Dadang. Asus, ginobot. Nanay ko mga dugay guys. Makasama. Higit sa ako ani dudong dudong gamay. Piring! Kaya akong piring na aman. Piring! Si piring naman ito. Piring. Saniga. Magkuan ko og pupo nila guys. Ana okay. Para makatarong ko og silhig silang pupo. Manatag pananhiga. Dito ko sa terrace, malimpyo ko kay daghan kay ihi. Diyos ko Lord, ang terrace. Ako sa lurag tubig guys kay. May na lang ni guys, iuwo sa ihi nila guys. Magamit traged siya. Kusog atong agas. Very good ka atong agas guys. Na ito ng punon kay ano po ang pagay siya sa kagalon punon ka lang dudong amay guys ilang siya water yan agoy nagsugod na po ni si Bot diba guys uga-uwag mo na siya guys nakakuan na ba na siya ni Inday agoy kay gusto pa mo utro muna si Inday gipaspasan na magpainom og pills kay maburos na pud unya sa anak antra po diri may wala pa na ihi Wala pa. ay Dodge malimpyo tag tiris Dodge sa manwike
Manglimpyo tag terrace guys kay grabe ka daghan sa ihi guys. Super kadaghan sa ihi guys. Ay dago ay dudong amay. Wa dudong amay wa. Akong higtan akong sanina kay makuan man. Dito ka na limpyo ko. Dito dong, limpyo mami dong. Limpyo na ko sa. Dito. Dito ba dito? Dito. Ang limpyo ko, ang limpyo ko. Dito, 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 dito. Dito. Dito kay ang limpyo ko. Nalimpyo ko si Rina, ang sa imo. Dito. Ano man mo, eh? Ana-ana, gikaon na pod. Limpyo ta, guys. Ito nga, limpyo sa mami doon. Ah, sino ko? Mahal kita. Suka niya kanon? Ako sa gimbulog tubig guys kay para ang ihi nakuan siya. Mo, wagtang ang baho sa ihi. Mana? Guys, sanina akong sanina. Akong hiktan guys kay luwag tayo. Hiktan ako sa likod akong sanina guys kay natin pagkaluaga guys. Mauna nga akong hiktan. Dirita guys. Manglimpyo ta diri guys. Mo kulo ba ni? Dugay jud kay ni mahuman diri og kuan guys. Limpyo guys kay. Ang tubig ako pa manig ko anon. Guys. Na na. Dito. Ako'y musaka na po diri nang limpyo pa ta. Sibot lagot ta. Grabe kay mo. Kuan.
mo aw nga patira bang dako ang tingog. Storbo kaayo. Muna nga mga guba na ang mga screen sa bintana o kanin sa portahan guys kay gana siya wa na siya paki. Ambak-ambakan ra na niya wa na siya paki nakaguba na siya guwa. No, pero ito na katubos bata. Na lang. Nya. Na guys, oh. Ay, Lord. Ay, ala, ha? Limpyo pa man, mami, oh. Wala pang, balik ang tubig diri guys. Oh, Lord. Unya na pod guys. Unya na pod. Ang limpyo na po ko diri unya kay unya dapit daghan na po kay nikihi. Sa isa ka adlaw kapila ko mang limpyo diri kaduhay ka tulo guys. Kay mudaghan na po ning ihi unya kasi bots grabe ayo. Wayo na ho si bots guys. Okay, danlog ra ba kay diri hapit ko nakuan diretong ni Agi. Napalos ang akong tiil hapit na baliktad agoy. Okay. Hapit na ta guys. Dudong amay. Dudong. Hapit na ta dun. Nag-short pan ba ako guys? Magtawi lang ko kay nakatagin ka niya. Buho ra ba kay tag-short? Ay. Dari na to lapit sa hagdanan guys. Ito yung pagkapaita. Trabahoan eh. Na lang. Ano sa pagkatamadato ano guys? Pait kayo ng A few moments later. hagdanan na ta guys. Ito na punta ubos. Na. Oh, sa di George Bots. Walong nang limpyo pa ta. Go. Nang limpyo pa ko. Musulod gid diri musulod. Buang ni siya hala. Basa ka dong gamay. Wa dire. Perti jud kay ni sa batasan. Di balong nang limpyo pa ta musulod gid siya. Buang ba? Kasi dudong gamay kay makahulat man eh. Kana siya di na siya kahulat. Kan pag nang limpyo ka di wa na siya paki. Ana si Bots guys. Wa na siya paki bisan pag nang limpyo pa ka. Sa dili na hugay mgi lingkuanan gi dong.
Humanata guys. Humanata guys. Ala, ano may langaw diri eh. Humanata guys. Kiss mami be. Kiss mami dan. Nang dudong gamin ako. Kiss mami be. Kiss. Kiss. Ito na ang dudong eh. Kaya si dudong guys kay sipat na siya pero buutan na yung pagkasipat guys buutan. Di pare ani ni bots Ginoo ko. Pure buyag kaayo, pure gaba kay kuan ni si bots. Wala. Sige na po kag kuan di ha. Wala. Yan awa, parte na ng hugawa oh. Yan, yung tanan. Ako ano nang gibrasan diha. Parte na pong pagkahugawa. Ay, nakunin mo boss. Unsaon man ka nakubots. Ay. Kalagot kina si bots guys. Kasi sa ringgero na kay kona ni bots. Amat yabat! So, ano aka? Ito rin ako ni saluran sa subog. Para diretso na butang na tubig. Pagkauman, hugawi na po itong terrace dito ha. Hugawi ha. Umana na ako itong limpyo dito. Yan na po ng hugawan guys. Ihian. Walang noodles. Ay, bots. Anya, mawala na ning agas niya kay magawa na ni ka kuan. Ay, dito. Guys. Akong banosan dito guys. Okay, kuan. Kami. So, latas ko na ang anara agas eh. Kusog ang agas. Pero makalit rin ikaw di makita. Oh, diba? Na. So guys, humana tagpang limpyo og tiris guys. Ako saning ihalay ang towel kay mura siya og nambasa. Saman. Kaon na mo ron, kaon na mo. Ulat sa nato ni. Manguha kog herbal ron guys. Mabutang sa kog tubig sa tiris. Pagkahuman manguha kog herbal. Guys, na guys oh. Luran na to ni water kay ato ni ipot. Uy, dili lagi mo saka diha kay natuan ko. Mananig laba atong trapo guys, limpyo na ni. Ari na to na ibutang guys. Ang atong kanon kay naluto na po. So, wala pa ni napuno. So, di pa na mapuno. Manglapo sa taglamisa, guys. Para atong tarungan atong camera. Ang ako ang stand manggod guys. Ay, kay kanang kuan na siya guys. Baka nang lustrate na. No, nang ilot-iloton din siya. Ay, kuan na. Anytime. Kaya mo panghugasan na yung mga basa. Mga dugi ron pag-anon na po niya pagkaon guys. Alas 7 na hapit guys.
Ano ko sa dagon, mugara ko sa kuan ba? Agoy, ni mo dagon na. Mugara ko ka ba mo? Bot, mukuan ko kayo ko. Garo. Ano kung baba ni mo nga ng kuan dagon? Tanawa na rin ako ha. Ano naman po kaya, Bots? Gara na po ni si Bots ba? Uy, si Bots guys, yung kuan, tukar na po guys. Yung tukar na po yung pagkabanhaan. Put na lang na itong mga iro guys, uy. Kasurindiro na kay kog iro guys. But na lang. Bots! Sakit ta kay kung tilaok og sikuan guys, binaglong. Na, guys, ato na ning panghugasan kay humanan ako pangrapo sa tiris. Ay bin ninyo guys, mo pag human akong trapo pag liili na ko kay kung gihatod ang ilang ilim ng tubig. Nana po ihi. Pati naghahanap sa ihi, kinsa man di sa photo anak. Mangihi gid anang tiris nga naa man giubos unta poy tigian. Sa tiris gid mangihi guys. Kana gid sibot sa larin di kaayo na. Ambot na lang. Okay, para mahawa ni ang ato ang banggira nga cute kay nga banggira. Ako na ning hugasan kay naputi. Naputi na siya guys. Oh. Ning sinaw na siya to na ning hugasan. Naunsa man si banana ay kay balong gaglag ta. Nawag man noon. Balong ako ang kuan guys. Lag kay nanawag si banana. Manawag man guna siya guys, ug aha na siya naabot, ug aha na siya kuan. Manawag na siya nya matunong maglag ta na makuan magtingog. Nahilom na mga kutong. Kanya na, nabana na kung kain na niya. Namuti na itong plato guys. Nga ako ang gihumulan sa kuan o kanang Zonrox nga kuan color sheet. O namuti na siya. O kajut lang kaon na mo ron ha. Naluto naman din eh. Kanon. Ay, wala pa mo din eh. O, kaon na mo rin ha. Tapuan siya nato ng plato kaya ito ipulog. Puti na kayo siya guys. O, sinaw na kayo siya guys. O. Diba? Masinaw na. Ano, hindi ko pawala o kuan guys. Kani guys, hindi ko magpawala ani kay mamani akong ihumol sa mga baso nga kanawatang game na namog herbal kay mulago man good guys, mupilit sa baso ang tanang kata sa herbal. Mulagom siya mo. Pinahumulan. Dili awa diya kay pa ko nakuan. Pinahumulan ako guys. Guys. Akong sanina guys, gihigtan ako sa likod guys, kay luag kaayo. Kaya ang gihigtan guys, makita itong virginity. Ano
na atong butan. Cuman, maganda ba kung pagkaon ninyo ha? Kajut lang. Ayaw sige paso-paso diha kay mo sama tug taguot na tong kuan. Paso-paso pud balong guot kay na to ang tira. Kusang pabugnawon ang kanon guys kay init. Init pa man guys. Makoy pag-ibot na ko sa rice cooker. Handa mo na nako ilang pagkaon guys. No, sa nakakaon na ba ka ni si Wakwak og pils? Nakakaon na kag pils Wakwak. Ago di man mo tingog oy. San sa og pangutana guys kay dili magmutingog pili taan diskaso kun ngani. Awas sa lagi diha kay nag-andam ako. Pili diskaso guys kay mo tingog guys. Oh, guys. Wala na pagkaon sa paniya. Oh, wait lang ha. Oh. Ang ending ani makalungag na po kung utro ani guys. Oh. Wait lang. Nagmayra po na rana ako ay butang ning sa miming kay di man gud nila mahurot. Masayang. Ana ato adyon tay hopan pagbutang sa plato guys kay para mabugnaw dayon. Na bugnaw dayon ni. Sa ingon ani unta sa oh, nanapon murag makina. Ano man na? Rosel, nangaway na pud ay. Si Boots kay di kay mo kaon gamay ra to ihatag kay ang kanon masayang. Ang importante masudlan iyang tiyan guys kay gauwag. Gahapon isa ka adlaw na way kaon. Nya kay pagkagabi gipugos og pagkaon ni banana kay isa ka adlaw way kaon guys. Ning kaon gamay ra daw ang gikaon. Nana na mag-uwag siya guys. Kuan kaayo. Versa asa na ay? Preso. Kaya nita ka dito kami ay. Sao na lang. Kung diho kadaan ang kanon kay para tumulan ang rice cooker. Kaya ako ang maglungag tag ito guys. Among isa ka rice cooker nga dako pa man na ulian dito sige kalimtan. Namo na to ihato dito. Ara guys. Taman kaayo guys. Unya dapat aya na to timplahan. So, diri taman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel.
sa nag-like o nag-share sa kuang mga vlog sa naglantaw. Thank you so much guys sa inyong suporta. Amping tang tanan sa kuang mga solid supporters. Amping tang tanan. God bless you all. Bye everyone.